Hi mga karon, Bel, malipayong Domingo kaniyong tanan. Malipayon gid kaya akong Domingo kay at last makakaon ako ani. Tuyom gid akong ganahan, pero naaman ni okay sad kay ni. Kinaanad magumi nga tuyom amo makaon kada Domingo nya kani kay tagsa na mi kaon. Nya mas bet na ko nga napa sa bagal di ko ganahan nga nas botilya. Pero mas gana gyud ni kung daplin ta sa dagat magkaon. Nya kay gihatod man diri sa balay ni order akong bana. Ang balig 50 kay 12 ka buok koridas, naidagko na gagmay. So di kay tantong guol akong Domingo ron kay wako kaligog dagat mga alas 5 kadlawon. Kay sakit kay akong batang, wako kabarog. Nya pagadungog na kong ananan ni nay ni hatod aw na kabarog. Si Urchin Roe ni siya or swaki or oni. Ang kinaon ani nila kay mga lumot o mga slow-moving animals. According to google.com, ang scientific name niya kay Echinus esculentus. According to National Nutrition Council or nnc.gov.ph, great source of protein, dietary fiber, minerals, including zinc and beta-carotene. Abundant sad kuno siya sa vitamin C and A. According to University of Maine, sea urchins are a good source of omega-3 fatty acids. Niingon ang American Heart Association na kaning omega-3 fatty acids makalower ni siya sa chances of developing heart disease and stroke. Mao na ni tanan akong gihaha. Para ni mama, malipay ka siya nakakitaan ni. Happy na kay among lunch. Happy lunch ninyo. Mawag ni Aaron Belgams.